Kapin sa 4,000 ka mga minatay nga gilubong sa yuta sa Humay-Humay Catholic Cemetery, gikatakdang habwaon o gibalhin sugod karong Nobyembre 4 aron mapabarog sa dapit ang apartment style nga mga pantyon. Ani ang report. Humay-Humay Catholic Cemetery ang giila nga labing dakong samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay dinhi gilubong ang kapin sa 7,000 ka mga minatay. Apan itandi sa ubang mga dagkong samang sa Metro Cebu, menos pa ang mga apartment style nga pantyon dinhi ug daghan pa ang mga nitso nga gipahimutang sa yuta. Matod sa tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery, Jessie Molihon, puno na gyud ang Humay-Humay Catholic Cemetery, busa naglaraw silang magpabarog karong tuiga og apartment style nga mga pantyon. Pagkakaroon, ingon ani ang sitwasyon diri sa Humay-Humay, kung walay habwaon, walay masulod. Kay gumikan sa kapuno. Ning pagtimaan karon sa adlaw sa mga santos ug sa mga minatay, gitunong usab ang pagmuntar sa dakong tarpaulin sulod sa samang diin nakalista ang mga pangan sa mga minatay nga gilubong sa yuta sulod na sa kapin sa 3 ka tuig aron mapahibaw ang mga tagtungod niini sa ilang angayang buhaton aron maproseso na ang pagpabalhin niini. Sa ihap sa tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery, anaa sa kapin 4,000 ang gilubong sa yuta, samtang kapin sa 3,000 ang gipamutang sa mga apartment style nga mga pantyon. Nalubong gikan sa 2020, anya karon 2024 naman mo nga na-expired na ang tanan kay ang nasa yuta 3 years naman. Mo nga expired karon anya mo nga gihinay-hinayan natog pahabwa. Sa bikas bahin, hapsay ug malinawon ra ang pagtimaan sa adlaw sa mga santos karong adlaw matod sa acting city director sa Lapu-Lapu City Police. Sa Humay-Humay Catholic Cemetery, mga box sa posporo pa lang ang nasakmit hangtod kaganihang udto ug wa pay mga mahait nga hinagiban. Nagpasabot nga gatimaan na ang publiko sa mga gidili nga mga butang sulod sa samang. 21 ka mga PNP personnel matag shift ang gipakatap sa mong samang, wa pay labot ang mga force multipliers aron pagsiguro nga wa gayoy motisok og kasamok. We are expecting na hindi lang ito ang number ng tao na papasok dito kasi medyo kumpara doon sa naitala natin na 2,500. Last year, ang naitala rito nasa more or less 7,000 to 8,000 sa isang araw. May mga medical stations usab nga gimontar og alerto ang mga BFP personnel pagsiguro nga way sunog nga moulbo. Samtang kay Holy Day of Obligation man ang Nobyembre 1, may unom ka schedule sa misa nga isaulog sulod sa samang karong adlaw. Samang oras usab sa misa ang ipahigayon ugma sulod sa mong samang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.